Kumusta man? Okay kayo. So may pangutanan nimo bro. Tagaha ka bro. Ha? Ang pangutanan nako nimo, Diba? mahitungod sa adlong igpapahulay ba kung nakasalapas ba ka o wala? Lisar ka pangutana. Pangutana ko tagasa ka. Wow. Ingon na sabi na ko nangutana na pwede na ko mangutana. Taga Oriental. Mati City. Taga Mati City ka. SDA ka? Ikaw. Mission? O Oo, local SDE. conference? SDE. Mission ka o SDA. local conference? Mission. Amin ako si Pastor Milmar ka kay pareho man mong naong ng Pastor Milmar. Flores. Kailan kasi Dili. ha? Ako kailan niya, pero ako kailan niya. Pero nakakita kasi ang mga vlog. Nakakita ko sa iyong mga vlog. Pareha ka na mong naong. Lagi. Kay pareha man katawan sa Ginoo. So Sa ang may naong ibang pangutana bro. pareha jud. Ang pangutanan ako nimo Mek. Kay gikan man ka sa SDE. No. So nakabalo ka. So ang pangutanan nako mahitungod sa adlong igpapahulay kung nakalapas pa ka o wala. Adlaw igpapahulay sa Dio o Kristiyano? Sabado. Ang Kristiyano dili pod gitawag ang Kristiyano. Kabalo ka kung unsay tawag Kristiyano. Ang Kristiyano kay tungod kay si Kristo mao ang sinugdanan o ang katapusan. Mao na nga ang tao Sa may mga pangutana? gitawag og Kristiyano. Ang pangutanan ako gani nimo nga nakalapas ba ka sa adlong igpapahulay o wala? Unsa nga adlaw igpapahulay? Sabado. Kabalo naman kana. Nakalapas? Wala man ko naglapas Oo. sana. Wala ka naglapas. Wala pud ko nagsunod. So, Sa Hudiyo ang man wala. Si Kristo, mangutan ng putsud ka nimo. Si Kristo audio dili. Hudiyo si Kristo. Okay, audio. Audio, Okay, audio. audio naman ka, audio. Okay naman ka, audio. Kinsa nga imong gisunod kay si Kristo, hari man na sa mga audio. Si Kristo hari siya. kapalo naman ka, hari sa mga audio. Oo. So kapasabot nga kay dili ikaw magpasakop sa mga audio, pasabot nga dili ikaw iyak ang katawhan. O yun ka dili. Unsa? Kay si Kristo audio man. Hudiyo siya. Oh. So kapasabot kay dili ka magpasakop sa audio, dili ikaw katawan sa Dios. Katawan Kristo. sa Dios pero dili Hudiyo. Unsa di ay mo Katawan ang gyapon pero ang katawan sa Ginoo dili ang katawan man gud ang katawan sa Ginoo bro dili exclusive sa mga Hudiyo. Kristiyano Pero- man ko dili man ko Hudiyo. Katawan ko sa Dios nga Kristiyano dili Hudiyo. Kay Ang na may pangutanan katawan ako, sa Ginoo karon nga mga Hudiyo bro. Daghan. ang Aya, tumutubag sa ko. Daghan ang katawhan karon sa Ginoo nga Hudiyo. Nganuman, naamang gapoy mga nagtuo kang Kristo nga mga Hudiyo. So Hudiyo to sila. Ako Kristiyano man ko, katawhan ko sa Kristiyano, katawhan ko sa Ginoo nabilong ko diri sa Kristiyano. Katawhan ko sa Okay. Ginoo nga nabilong sa Kristiyan. ikaroon pangutana. Ang pangutanan ako nimo kay dili man ka pasakop sa audio kasi Kristo audio. Asa ka na bilong? Kay si Ay, Satanas Kristiyano dili man na si Satanas audio. Dili man si Satanas. Wala man si Kristiyano lagi ko Satanas. na bilong. Okay. Kay si Satanas wala man nagpaila nga siya audio. Si Kristo nagpaila nga hari sa audio. So karon asa ka na bilong kang Satanas kang Kristo? Kang Kristo lagi. Sayon daw sa imong pangutana. Sayon naman yung pangutana kang Kristo lagi. Ang pangutanan nako gani, si Satanas dili audio. Si Kristo audio. Odyo. Asa man ka nagpasakop sa duha? Si Satanas ba si Kristo? Tubag. Kristo. Quick. Pero ingon man ka nga si Kristo audio. Yes, Odyo si Kristo. O audio. So nagpasakop ka sa audio wala. Nagpasakop ka sa audio wala. Wala. Okay. Wala.
Oh, wala. nagpasakop So sa audio. kapasabot Ay, nga. Kristiyano man ko. Ano ba pangutana? Ano nga ba? Gitarong Makaipit ka. pangutana. Ano nga ka na makaipit ka ba? Gitarong takag pangutana. Ah. Ang pangutana nako tubaga. Tubag. Si Kristo hari sa mga audio. Gitubag ba ka nako? Si Kristo hari mo gani gitubag nimo pero si Kristo audio. Yes. Sa tanas dili audio. Asa Yes, ka dili. nagpasakop sa duha. Si Ah. Kristo ba o si Satanas? Si Tubag. Kristo. Tubag man imong pangutana, klaro man na. Asa? Ang pangutana nako make ba? Lagi. Nagpasakop ka sa audio wala? Nagpasakop ka sa audio Wala wala? pasakop sa audio, wala. Wala. Okay, Wala wala. kang nagpasakop. Wala. Nakatubag na ka nga wala ka nagpasakop sa audio. Karon ikaduhang pangutana. Si Satanas wala nagpaila nga siya audio. Si Kristo nagpaila nga siya ari sa audio. Asa ka siya sa duwa? Kang Satanas ba kang Kristo? Moro na. Matubag ko. Moro na imong akong to pangutana nimo. Kang Kristo lagi ko Too. Ang imong tubag, bro. Dili tok Sayo naman ko mo pangutana. Ingon pa ka dili ikaw nagpasakop sa audio. Yes, Kristiyano man So ko. kapasabot nga dili ikaw katawan sa Ginoo. Unsa ingon sa naka Biblia diha? Ayaw. Naka Biblia diha. Ayaw paghatag. Dili ba? Ayaw. Ang imong Ano ka sa Biblia? Isa. Ang imong katungdanan bro, mangutana ka, ayaw paghatag og conclusion. Naingon man ka nga dili katawag Ano, sapasabot adlo ka mo basa. Bro. Adlo ka mo basa. Kay pabasa na ko sa imo ah. Wala ko nag-ingon. Kay klaro kayo tapat sa Dios. Wala ko mag-ingon nga hadlok ko basa. Isa. Oh, okay, okay. Kaya wala ko maingon nga sa basahan daw ba. Kata-kata kang bersikulo. Isa bro, kanina bro. Ang imong katungdanan bro, mangutana ra ka. Ayaw paghatag og conclusion. Paghatag man kag conclusion. Dili Pangutana lang. kailangan ko muhatag para makasabot ka. O saan mo pagkasabot kung di ko muhatag? O saan mo pagkasabot kung di ko muhatag? Mangutana ra ka. Sige daw. Kay ang imong pangutana akong gitubag. Sayon ra kay imong pangutana gyud. Ang pangutana nako, dili man kabata siguro, Mick. O dili man kabata. Pareha man tatigulang, pareha man tagatay buot. Ayaw na paghatag og So ang conclusion akong bro. pangutana nimo. Mangutana ra. Ang akong pangutana. Okay, o saan mo pagkabalo nga? O saan mo pagkabalo nga ikaw nasakop ni Kristo? Kaya ingon man nasakop, dito ka nagpasakop kay Kristo. Ingon man ka, makita nimo dito kung tinuod ba nga sakop ka ni Kristo, tagaan tagag verse. Kung tinuod ba nga katawan ka ni Kristo. Okay. Unsa may verse be? Be, ako basahon be, unsa may verse? Asa po, Basahin mo. mangutana ko sa imo bro. 1:12, versikulo 26. Ay sa ba? Adeser na ko Dali lang, basahon. Adeser na ko basahon. So na, palong man. Ito ba ka sa Andel? Ito ba ka sa ang akong pangutana? Lagi. Kaya pa ni mo natubag. Oo. Unsay wala gitubag man kanako. Ayaw pa imong kamera bro, nahadlok man ka. Ang tubag nimo sumayo nato sa Biblia. Kay puta karamang kag tubag. Kay ang imong tubag para nimo sakto Sino nimo. patakaw og tubag? Pero sumayo nato sa Biblia kung tama ba ang imong pagtubag kung dili. Ay sa klaroon sa nako ha. Nangutana ka sa kuha. Ayaw itago imong naong bro. Ipakita imong naong. Wala na ko kita ko kay nagkuha kog Biblia bro. Kinsay mo sa Oh, 1:26. Di ba? Kung tinuod ba katawan ka sa Dios? Di ba bro, ang imong pangutana naingon ka nga asa ka mo pili kang Satanas ba o kang Kristo? Gitubag man kanako kang Kristo. Nya naingon ka nga wala na akong gitubag. Klaro nga akong tubag ang Kristo. Ang imong tubag gani, Mek, ang imong tubag okay para nimo pero sa pag sumayo na to sa Biblia kung ang imong tubag nako kung tama pa ka o wala. Okay. Mahilan dito ang imong tubag. Mahilan jud dito. Okay. Asa man ang imong pangutana naa na sa Biblia. Oh, mabasa. Para makaganihan naa sa Biblia. Okay, basa. Oh. 1:12 versikulo 46. Versikulo 26. Imo man ang pangutana. Ang Biblia, kung naka Biblia, basa hadira kay para makasabot ka. Unsa mo pagkabalo?
naalagi Biblia nako, pero ang akong Sige, katungdanan basaha daw, pagtubag basaha. naman. Basaha. Ayaw, dili, ikaw Basaha magbasa gani. kay ikaw may mangutana. Basaha tapos So mangutana kapasabot dahil pa ka. ka kabalo mo basa. Baka kabalo mo basa. Okay, basaha kay kabalo man ka. Ikaw basa. Kay basig mo kay- ingon, basig mek Di, mo ingon tubag kami naman ko, nga Ikaw gilimbungan may ta tubag, ka. Basaha sa imong Biblia kay tagaan ta kag bersikulo. Kung ang Lagi. imong tubag ba nga dito ka kang Kristo nagpasakop, kung tama ba o wala. Okay, basahan mo sa diha. Biblia daw. Basahon nimo diha, bro. Imong Biblia kay basig mo ingon kang gilimbungan ta ka. Dili ko mingon. Dili mo ko ingon ana pare. Dili mo ko para sa Ang una-una. imong kaabtik. Ang imong kaabtik. Ang Basaha ang Biblia tapos ipangutana sa ako. Kay mo tubag naman ko. Yeah, bro. Ang imong Biblia mo ibasaha kay basig mo ingon kang wala sa imong Biblia. Lebe, ang akong katungdanan, bro, pagtubag dili pagbasa. Okay. Okay. Basahan na ako ha. Basaha diha. Kung kinsay mo alagad kanako, manunot siya kanako. Yeah. Ug kung hain ako ato usab ang akong alagad. Ug kung kinsay mo alagad kanako, siya pagapasidunggan sa amahan. Okay. Karon, Unsay pangutanan nimo? ang pangutanan nako, nakasunod ba ka? Tama ba ang imong tubag nako o wala? Kasi si Kristo nagpasidungog siya nga siya odyo. Ikaw wala ka Naay mabasa angkon diha. nga ikaw bro. odyo. Naay mabasa diha ang nagpasidungog siya nga Hudyo, naay mabasa wala. Mabasa. Ha? Nay ba kabalo naman ka nga si Kristo odyo. Mismo ikaw nagsulti nga si Kristo odyo. Ayaw pangilad, bro. Mangilad man ka. Ilaron man ko nimo. Mik, Mik, kabalo na ko sa imong kabugo. Kay sa Facebook pa lang yan, sige tagkuhan. Ayaw pag adhuminin, bro. Adhuminin, bro. Adhuminin mo ito, bro. Wagani ka ni basa. Adhuminin mo kayo, bro. Ang imong kapit mo. Pasabot Gamitin ka kabalo mo basa. Gamitin mo utok, bro. Ayaw adhuminin, ha? Mek, ang imong baka kabalo mo basa. ang imong katungdanan, bro, mangutana ka. Pero ngano, adhuminim ka. Ingon ka nga, nag-ingon na kang kabugo. Wala ka kabalo mo basa, Mek. Na Wala ka kabalo mo basa. mailhan na yung sa badista yun ka. Okay. Basa ka. Ha? Basa ha. Kay Mailhan kabalo na nun sa ka. badista ka. Basa kung pangutana basa ha. Kaya ikaw sige naman kagyawit mo kagirong nga buang. Gibasa nimo. Nga gawaan nga wala kabalo. Naka-record ba ni, bro? Naka-record ba ni? Ayaw ka liwag. I-post na ako na sa YouTube. Mari ka na record mo. Mari ka record mo. Kaya ang imong tubag mali. Record. Unya i-post sa Facebook. Gi-record ako ni nga. Para may bala na imong kalaki. Nag-adminim ka. Niingon ka sa kuha nga. Niingon ka sa buko. Nag-adminim ka. Gi-record ako ni. Record. Sa Unya imong i-post sa Facebook. gibasa, sa imong gibasa, bro, naabay nakabutang dito nga niingon siya nga Hudyo? Ha? Naaba na Ikaw wala. mismo nagsulti. Hari ng mga audio. Ikaw mismo nagsulti. Hari sa mga Diba, audio. sa imong gibasa Nagsulti ba? ka wala. Nagsulti ka wala. Basa ko Nagsulti ka wala. maminaw ko bre. Nagsulti ka Basa wala. ko maminaw ko. Nagsulti ka wala. Basaha otro Basa sa maminaw imong ko. Biblia. Basa sa imong Biblia. Kay basig mo ingo kagilimbungan ta ka. Wala Kaya na. nagsulti na ba yan ka? Ako nangatik. Basaha otro ang imong Nagsulti na ba yan gibasa. ka? Ako nangatik. Basa otro be, basaha be. Basaha Ikaw daw na bre. basa sa imong Biblia. Basa sa imong Biblia. Kaya kung dito mo basa sa imong Biblia, hadlo ka. Hadlo ka. Basaha diya sa imong Biblia kay Ang pangutanan Mora, ako ngayon, lagi, pangutanan lahi, basaha diya. Nganong mahadlok man ka mo basa kung walay mabasa? unsa may pangutana nimo kay ako Oo. basahon. Gibalik-balik na nako. Unsa Uwan do si 26, Unsa basaha. pangutana nimo ana? Uwan do si 26, basaha. Nya unsa pangutana nimo? Nganong dili man ka mo basa? Mubasa lagi unsa pangutana nimo ana? Uwan do si 26, basaha. Unsa pangutana? Kung tinuod ba nagsunod ka ni Kristo? Unsa pangutana lagi nimo? Conclusion man na. Ang pangutanan nako, Mek, doon sa sirado na imong utok, Nek. Ang pangutanan nako, duha. Unsa? Si Kristo hari sa mga audio, kabalo naman ka. Nga si Kristo hari sa Ayaw, mga audio. duha. Si Satanas dili hari sa pangutana, audio. isa-isa ra. Pastilan. Mik, ayoko glibami kay dili ko parehag utok nimo.
Damidim na po. Naka-record ka. Naka-record ka. Damidim na po. Nag-record ka. Damidim na po. Ayaw lagi pag... I-post. Ayaw lagi pag... Adlo ka mo Damidim post. kay dili lagi. I-post to. Dili lagi ka-score sa ako lagi. Ang pangutanan ako gani lagi. Usa may pangutanan nimo? Ang imong tubag mao to. Ang akong pangutanan nimo si Kristo o Diyo. Ingon man ka si Kristo hari sa mga Diyo ha. Oh yes. O yun na ka. Yes. O yun na ka. So si Satanas wala nagpailang nga siya ari sa audio. So Yes. karon wala naman ka magpasakop sa audio. Asa ka na bilog kang Satanas ang Kristo tubag. Ang Kristo. Basa, okay, kaya ingon lang ka kang Kristo. Basa daw sa 1:12:26. Kung nabilong ba ka kang Kristo. 1:12:26. Okay. 1:12:26. Unsa may pangutanan nimo kay kung basahon daan? Kay ang pangutanan nako niya kay si Kristo ingon man siya nga ako ang hari sa audio. Unya di man ka magpasakop sa audio. Mabasa diri sa Tapos 1:26 nga nag-ingon siya nga hari sa audio. 1:26. Wala magsulti diha nga si Kristo hari sa mga audio kundi ingon si Kristo nga kinsay mo sunod ka nako. Kinanglan manunot ka nako. So kapasabot nga si Kristo matag adlong Sabado nisunod man siya sa sinagoga sumala Hudiyo man siya, bro. Musunod siya Lucas. kay Hudiyo man siya. Siyempre kay Hudiyo man siya. Yes. Amo nang nagipangutan ko si Ya, karon, bro, nisunod mo kag sinagoga, bro. Nangutan ko ni. Bro. O gani nga nangutan ko sa imo ha. Diba, Si diba, Kristo. Pastila naman nimo Mick. Ako'y mangutana sa Para imo, bro. mahanay ang akong kuhanin mo ba? Ako'y mangutana sa imo. Mo, ang Si Kristo wala pa nisulod rin man mga sa tubag. sinagoga. Ang pangutana nisulod ba kag sinagoga? Asa ba di ko nisulod matag Sabado? Siyempre sa sinagoga, simbahan yun. Yeah. Simbahan. Akong basahon Ayaw rin ka ha. niya. Lucas 4:16 bro. Basahon ako bro ha. 16. Oh. Basahon sa ako bro nya. Mangutana ko sa imo. Oh. Sumala sa nabatasan ha? Nahandan. Lucas 4:16. 16. Sumala sa iyong nabatasan ha? Sama-sama kikat mo sa magkabata siya. Nahandan. Pagsulod sa sinagoga. Paminaw bro ha. Oh. Unya siya miadto sa Nazaret. Kinang siya si Jesus bro ha. Oh. Jesus. Diin siya nagtubo og sumala sa iyang nabatasan. Okay. Misulod siya sa sinagoga. Okay. O saan ang sinagoga? Misulod siya sa sinagoga sa matag. O saan ang sinagoga? Simbahan dili. Simbahan dili. Ako'y mangutana sa imo. Mao gani ang akong pangutana nimo. Unsa nang sinagoga kay kabalo ka? Tubaga. Ako sa mangutana sa imo, bro. Unsa nang sinagoga? Tubaga sa. Simbahan dili. Simbahan dili. Isang naman ka. Ang akong pangutana gani tubaga kung unsa ba? Simbahan ba or dili? Unya na nay pangutana, bro. Mangutana sa ko sa imo. Pastila nimo ba? Tubaga sa akong pangutana. Unsa nang sinagoga? Unsa nang sinagoga? Ni Kristo nga misulod sa sinagoga. Unsa nang sinagoga? Unsa nang sinagoga? Ang pangutana, bro. Unsa nang sinagoga lagi? Tubaga sa. Niya nga matag adlaw Sabado miadto sa sinagoga. Unsa nang sinagoga? Nabatasan pa po nimo nga misulod ka sa sinagoga. Unsa nang sinagoga? Unsa nang sinagoga? Unsa nang sinagoga? Tubaga akong pangutana una. Unsa nang sinagoga? Simbahan ba dili? Lukman ka mo tubag sa Tubaga akong pangutana. Simbahan ba dili? Simbahan ba dili? Tubaga sa akong pangutana. Simbahan ba dili? Simbahan ba dili? Dili. Simbahan dili. Dili. Ano? Sinagoga bro. Dili sa simbahan bro. Unsa kami koy? Karon. Unsa kami koy? Nabatasan man ni Kristo bro nga ang sinagoga may simbahan. Musulod sa sinagoga bro. Simbahan, pangalan sa sinagoga simbahan. Basahin daw ko bro nga simbahan na siya bro. Asa mabasa bro nga ang sinagoga simbahan sa SDE bro. Asa mabasa nga ang sinagoga simbahan sa SDE? Gibasa nimo ang sinagoga simbahan na. Simbahan sa? Simbahan Simbahan sa? Ang sinagoga simbahan sa nagsulod kang Kristo. Si Kristo ni sulod na tag Sabado sa sinagoga sa kamik.
Si Asa na imong Kristo pagsabot? misulod sa sinagoga matag adlaw ipapahulay. adlang sa Ang ipapahulay. akong pangutana, nisulod ba ka sa sinagoga? Sama kang Kristo Siyempre. kay batasan. Dili magunta pariyan nimo. Siyempre. Musulod yun ko matag Sabado. Saan ka nisulod? Kay Sa katuhan man ni sinagoga. Kristo. Sa sinagoga ka nisulod, bro. Simbahan man na. Simbahan man na. Asa mabasa Simbahan ang man simbahan na. sa SDA ni bro? Sinagoga. Asa mabasa nga ang sinagoga Kanang- simbahan sa SDA? Gibasa naman mo. Asa mabasa nga ang Gibasa sinagoga man ni- simbahan sa SDA? Nakabasa ka wala diya. Ah! Gibasa man mo wala. Okay. Basahan na po tong 1:12. Asa 26. mabasa nga ang sinagoga simbahan sa SDA? Gibasa ni mo, Mek. Asa Walang mabasa kakasabot. lagi nga sinagoga simbahan Imong sa SDA? gibasa. Kaya Abay, sinagoga imong dire utok. oh. Ako Mek, basaw wala na. kang bata. Sumala sa nabatasan ni Kristo, misunod siya sa sinagoga matag adlaw ipapahulay. Matagal Ang lang akong ipapawalay. pangutana, gisunod ba nimo ang batasan ni Kristo nga matag Sabado miadto sa matag Siyempre. adlaw ipapahulay misulod sa sinagoga? Siyempre. Gisunod nimo? Yes or no? Siyempre. Asa man kinisunod Sunod. sa sinagoga? Yes, simbahan. Simbahan sa Simbahan. sa Simbahan. simbahan sa Sinagoga. simbahan sa born again? Sinagoga. Asa nga sinagoga kanisulod? 70 Adventist. Di ba sinagoga. yung Koreano mo? Dili ba na sinagoga, bro? Nick, Nasakpan. ang imong pagkabugo. Ang imong Nasakpan pagkabugo. Bisag unsaon nimo di jud ka kalusot. Ang simbahan sa 70 Basahan daw na Adventist. sa Dili ni siya Basahan daw sinagoga. na sa kuwan, Ikaw Ame. sinagoga pa na naon tayo mga Basahan Hudiyo sa diha. Wala may mga Juan Hudiyo 12. diha. Basa sa Juan 12. 12:26. Kung Bro. nasakop ka. Lucas 4:16. Ikaw rin nag-ingon nga sakpan kay imong Lucas buot-buot. 4:16. Imong Nabatasan ni imong Kristo buot-buot. nga misulod sa sinagoga matag adlaw igpapahulay. Okay. Nya Sinagoga. kanang imong gisudlan diha nga simbahan na sa 70 Adventist og dili na sinagoga. Kay kung sinagoga na naon tay mga Hudiyo diha. Wala may mga Hudiyo diha. Ang as unsa may nisulod diha simbahan sa SD ang mga nagpaka-Hudiyo. Nagpaka-Hudiyo Ame. ka, bro. Ame, nakabalo ka? Nakabalo ka, Wala. Mek? Kung sa nagpaka-audio, Minus, mi- sama nimo karon. Nagangkon ka nga ikaw katawan ka ni Kristo. Onya, wa ka nagangkon nga ikaw audio, si Kristo audio. Onya karon, Kanang ang simbahan pangutan ninyo, na bro, ko ni dili Mek. gyud sa sinagoga. Ngano man, wala may Hudiyo diha. Puro na ang naa diha, bro, mga salbahista, bro, na nga nagpaka-Hudiyo. Wala. Wala, Ang bro. imo ang pag-istorya, Mek. Ang Naglisod imong ka, bro. istorya. Naglisod ka. Kanimo ra na. Usi paglisod. Wa gani ka Naglisod nagto. Wa gani ka ni basa. Usa paglisod. Gani simbahan wa ka kabalo mo ubad kung unsa na diha. Imong kabugo bayo ko dali. Imong kabugo ba? Nga nagsunod ka kang Na-record ka Kristo. kamaya. Pero sa dihang gipangutana ta ka, dito man ka nisulod sa simbahan sa SDA, wala man ka nisulod sa sinagoga nga maoy gisudlan ni Kristo matag adlaw igpapahulay. Sakra. Mek, unsa nang utok nimo? Asa man ka nisulod, bro? Unsa nang Di ba? simbahan? Unsa nang tawag simbahan? Di ba sinagoga na? Sa mabasa nga Mek, simbahan sinagoga. unsa nang simbahan? Di ba Asa sa man manimo mabasa sinagoga ang simbahan? Sa 70 Adventist sinagoga. Okay. Simbahan, Hindi ko okay, ba- basam. Bro, Basa. Hindi ko, Basa. nabasa nga ang simbahan sa Okay, 70 Adventist basa sinagoga. ha. Sige. Okay. Isaiah 66 versikulo 23. Okay. Okay. Kung mabasa na ako dire, bro, Basta, sa Isaiah. ang Okay. tanong, dili, paminaw, pantay ha. Istorya na ko. Kay ang nagsulti si Kristo sa langit ug sa yuta, ang tanang katuhan magasimba sa akong atubangan. So, si Kristo matag adlong Sabado mosulod siya sinagoga. So kapasabot meaning nagsimba. Ha? Ah, Si meaning Kristo nagsimba. dire, bro, na dire, bro, sa Isaiah. Na si Kristo dire, mabasa? Basa ha. Kung Si na may Kristo ba Domingo dire, diya. na dire? Okay. Basa ha. Unya karon Si Kristo Karon, ba na mga may tanong mabasa nimo. na tong Kristo dire? Sa Isaiah, na wala. nagingon si Kristo ang katanang katauhan musimba ka nako ang tanang katauhan muari ka nako aron sa pagsimba sa Sige, akong atubangan. akong basahan, Nagingon bro, ang Ginoo. Ako Nagingon basta, ang bro, Ginoo. kung si Kristo ba yung nag-ingon, ha?
Basa Hindi ha. ko bro, og naay mabasa nga si Kristo nag-ingon. Nay, nga mabasa lagi. Ang 70 Adventist, ang simbahan sa 70 Adventist sinagoga bro. Mga gani ang ingon Hindi ko, ako bro. Mick Ang ba. 70 Ayoko. Adventist, bro, Ayoko sinagoga ni mo na siya. libahas mong istorya ba. Kaya di ko ni mo libag istorya ni mo Mick. Di ko Isayas, malima. bro, Isayas. Ang nag-ingon si Kristo diha. Pamina ha, bantay ha. Akong istorya. Akong istorya ingon ani para Babay. makabalo ka kay record man nimo. I-post man nimo ni sa Facebook. Ha? I-post nimo jud ni. Naka-live ka. Unya karon si Kristo wala nagsulod sa adlong Domingo ngadto sa sinagoga. Ha? Matag adlong Sabado mosulod siya sa sinagoga. Gibasa Yeah. na nimo ha. Matag Sabado karon mangutan ako nimo. Unya kung mabasa mo diya sa Isayas sa 66 versikulo 23, kung nag-ingon pa dito nga sa matag unang adlaw sa semana ngamo ang Domingo ang tanang tao musunod musimba sa akong atubang nag-ingon ang Ginoo. Okay. Karon kay adlaw ipapulay man diya. Di. Matag Sabado mo simba. Sige, basa ha. Ayo ka hadlok. Dili man na mao pangutanan nako sa imo bro. Mao na. Dili na mao Basa pangutanan na. sa imo. Dili Ang ko akong mabasa pangutanan- na hadlok ka. Ang akong pangutanan sa imo, asa mabasa nga ang simbahan sa 70 Adventist sinagoga kay niingon ba ka nga ang simbahan sinagoga asa mabasa bro? Nga ang simbahan sinagoga bro. Ang imong pagkapilisok ko nilusot na nigawas na. Karon ba sa ang Isaya 66:23? Ingon man Isayas, ka. Ay sa. basahan na. Ingon ka Ayaw na nga ka. ang simbahan sa 70 Kay Adventist muli mo sinagoga. ka. Kay masakpan na ka, muli ba na pod ka diya? Asa mabasa? Ayun. Nitipas ka. Asa mabasa nga ang simbahan sa 70 Adventist sinagoga. Be, ako basahon bro. Daog ka bro, og mabasa na ko bro nga ang simbahan sa 70 Adventist sinagoga bro. Explain na nako. Asa mabasa bro Explain nga na ang nako. simbahan sa 70 Adventist litra por litra kay Bible alon ta bro. Dili ta mo gamit og kasaysayan bro. Explain na nako. Di ba? Bible alon ta karon bro. Aron nga aron nga patas ba makapabor ka. Di bro. ka kalusot sa kuwaron, Mek. Dili ta mo gamit og history bro ha. Biblia ra gyud ta bro ha. Dili man ko gamit og history. Dramo. Okay. Dili ta mo gamit og history. Gamit og history. Ingon ka ganiha bro. Ingon ka ganiha nga ang simbahan ang sinagoga simbahan sa 70 Adventist kay didto man gyud kani sulod. Bro. Ang akong pangutana, asa mabasa litra por litra sa Biblia nga ang simbahan sa 70 Adventist sinagoga. Oh. Okay. Okay. Unya karon. Baga bro, ang ako basahon din bro. Tubagon ako ha. Pangutaba, ang tubag nimo Biblia ni sa mga pastor bro, poimin. Lagi. Biblia sa mga pastor. Ang pangutana nimo tubagon sa nako. Okay. Okay, tubagon sa nako. Si Kristo, unsa nga adlaw gani gibalaan? Si ikapito ba or Sa unang adlaw? Nangutana na mahinuong ka sa kuha. Tubag ako pangutana, nangutana na mahinuong ka. Tubagon ako lagi na. Tubagon ako lagi na. Tubaga. Unsa nga adlaw? Si Kristo. Sa pangutana, tubaga ako pangutana na. Ang ikapito man, 70. 70 ha? 70. Kabalo Ikaw tubag sa ka. imong pangutana bro, nanunsa naman na. Ang akong pangutana, gitubag na po nimong pangutana. Gikan ba ganina sa sinuganan ba? Wa ka nakatubag sa akong pangutana, Mek. Sa Lucas Ganina pa ba? 4:16, ako balik ko na. ka ba? Balik ko na ko bro, balik ko na ko para nga makasabot gud ka bro. Sa Lucas Unsa nang 4:16, ikapito, Mek? Unsa nang ikapito? Sabado ba Domingo? ang akong pangutana ayaw tubaga og Tumaga pangutana. sa. Unsa nang ikapito? Ako basahan dali Sabado ha. ba Domingo? Sabado ba Domingo? Unsa nang ikapito? Unya, Ano yung siya sa ikapito? niadto sa Nazaret, diin didto siya nagtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw igpapahulay. Okay. Nya naingon man ka nga nagsunod ka kang Kristo, bro. Nag-ingon ka nga nagsunod ka kang Kristo. Ang ako pangutana, asa nga sinagoga ang imong gisudlan karon nga maoy pagsunod nimo ang Kristo. Kasi Kristo ni sunod man sa sinagoga. Ang ako pangutana, ni sunod ba ka sa sinagoga matag adlaw igpapahulay sama sa pagsunod ni gisunod? Kristo? Pastilan ni mo, Mek. Pati simbahan, wajud ka kasabot. Sirado na imong utok. Tumaga ang pangutana, bro. Unsa na simbahan pangalan Sa nimo? Lucas Simbahan ba sinagoga? 4:16, Imong simbahan. Matag adlaw Sabado, matag adlaw igpapahulay si Kristo misulod sa sinagoga.
Karon kay Okay. nisunod man kaha ka kang Kristo. Asa nga sinaguga ang imong gisudlan sama sa gisudlan ni Kristo. Asa nga sinaguga ka ni sulod? Sa simbahan. Simbahan sa simbahan. Sinaguga. Ah? Ang Natuwan ka simbahan, na? ang simbahan dahil sa asa ka nga simbahan ni sulod sa baptist sa born again. Sa baptist sa born Simbahan again. ni Kristo. Simbahan ni Kristo. Simbahan ni Kristo. Ah, dapat. 70 Adventist. Kaya nagabantay man si Kristo og gikapito. Sinaguga na bro. Bro. Ang ang simbahan sa 70 Adventist Si Kristo sinaguga o dili. pasabton ta kami. Ay, tumagas ang Pasabton ta pagtanong. kami. Ang Oh. simbahan ba sa 70 Adventist sinaguga o dili? Sinaguga. Asa mabasa nga ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga? Dire. Nabasa na Bible nimo. alon ta, bro. Bible alon ta. Gibasa na nimo. Asa mabasa bro? Gibasa nimo sa Lucas 4:16. Matod nimo nga ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga. Oh, okay. Ang akong pangutana, asa mabasa litra por litra sa Biblia nga ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga? Asa mabasa? Okay. Basa ha. Isaiah 66 versikulo 23. Okay. Ako basaw na. Oh, Kung basta babasa simba ha. na ko dire sa Simba. Isaiah 66, Basta simba. 23, nga ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga, mubalik ko sa Simbahan. SDA. Simbahan lagi. Hindi na mo Kung hindi babasa na mo ko ingon nila. dire sa 70, sa Isaiah sa 66, Di na mo ingon nila. 23, Wala. ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga. Pildi ko ani nga atong diskusyon og mubalik ko sa 70 Adventist ugma pohon. Magpabunyag ko, magpabautismo ko, magparibaptize ko. Okay, ako basaw dire Di ha. naman ka makabasa diya nga sinaguga. Basta nag-ingon siya si Kristo nga matag. Ano lang ipapahulay mo simba ka na ako. Wala na. Musimba ka na ako. Biblia ta bro, Biblia ta. Biblia Bible bitaw alon mo. ta. Ang imong Nag-ingon pagkabugo ka ayaw ko nga ang simbahan bulahan. sa 70 Adventist Simbahan. sinaguga. O simba ha. Ah, O simba lagi simba. akong pangutana. Asa mabasa sa Biblia litra por litra nga ang simbahan sa 70 Adventist sinaguga? Basta haliya. Sa 66, Basta lagi 20. nagsulti si Kristo matagadlong Sabado mo simba ka na ako. Ah. Di naman na okay. akong pangutana. Mauna siya. Mauna. Wala ko mangutana kay o kanus ang na simba kay kabalo naman ko Lucas 4:16 so. Ang atong pangutana asa mabasa litra por litra sa Biblia nga ang 70 Adventist sinaguga. Wa ka na ulamig. Kaya ikaw may naulaw. Muna kagbata nga. Kung mabasa Bugo na kayo ko, ma. bro, Muna kagbata nga ang mapanisunod 70 sa Adventist nga eskwelahan simbahan, ba. bro, sinaguga. Bubalik ko sa SDA, bro. Basa diya. Ah, Basa diya. Kaya naluloy ko nimo. Okay, ako basa na. Mabasa. Gikan Basa sa diya. bagong subang sa bulan ngadto Oo. sa bagong subang sa bulan o gikan sa adlaw igpapahulay ngadto sa Okay, laing Sabado. adlaw igpapahulay ang Okay, tanang Sabado. tao manganhig aron sa pagsimba sa akong atubangan nag-ingon ang Okay. Ginoo. Wala man yung nabasa diri Oo. bro nga ang simbahan Wala na sa niya. 70 Adventist sinaguga bro. Wala Wala na na niya. nabasa diri bro. Nagsulti Basta man si palpak Kristo. ang imong tubag. Bantay. Palpak. Sa Palpak. nagsulti na si Kristo diya nga matagadlong Sabado mo Wala ang tanang nabasa katawan mo simba ka na ako. nga ang simbahan sa 70 Adventist Nabasa sinaguga. ni mong simbahan ha? Palpak Nabasa na yan, ni bro. mong simba. Palpak yan. Nabasa na ni mo diya. Palpak, bro, palpak.